Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayod. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butangan. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog ug usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo. Kung ang imong isig katao makasala, badlunga siya, ug kon maghinulsol, pasaylua. Kon makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon moanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. O ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini motuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nagdaghan-daghan maning gisod nga mga pagtulunan sa atong Ebanghelyo. Niyag ato ning i-connect diri sa atong unang pagbasa og sa Salmo. Wa na ko kibaw. Ang hustisya maoy gitan-aw sa Ginoo nga importante kaayo nga atong palambuon niya aron makahimo tag hustisya dinhi sa kalibutan ug sa matas Ginoo. Nang hustisya ba kaangayan, kinahanglan nga mogamit yud ta sa kaalam nga Diosnon, dili kanang kaalam nga tawhanon. Panalitan kanang asawa nga kulatahon sa bana, unsa may hustisya, mukiha o mupasaylo. Kana bang kulatahon ka ba? Asawa ka, nyawa jud kaysa. Unsa may hustisya sa mata dinis kalibutan nga mupasar sa ngadto sa Ginoo. Imong ikiha o imong pailag kaso o imong pasayloon niya pakulatan na sa sunod adlaw. Ha? Natanawa, di ba? Wag mo iklaro. Gamita lagi ang kaalam sa Ginoo. Ningon ang Ginoo nga kana di ay sala. Mahitabo gina. Wag gi sala nga di mahitabo sa kalibutan. Pero alaot kuno tong tao nga tungod niya nakasala ang iyang isig katao. Ana. Nanglitan gi sagpa ka sa imong bana. Nakasa to siya wa. Kusga. O nakasa. Nya kun imong suklan. Ang samang iyang sala, muos-os o musamot. Nya ikaw nga misokol nakasa ka wa. O di duha na mo kabuk nakasa. Ang sala man mo atong kontra mo to ingos Kristo. Kanang tao nga nakaangin siyang isig katao pagpakasala, hikti na lang na o galingang bato ang liog unya itambog sa dagat. So katong imong bana hiktan na natog bato kay iya man kang iangin sa iyang sala, patakdan man kaniya nya kay wa man ka musokol tungod kay gahon-ahon na magag musokol ko ani di naghatag na sad ko niyag sala. Ako na say nakaangin nga mo grabe ang iyang sala, duha naming hiktanan ani og kana ganing galingang bato, di ba? Nya magpahigot sa day ka galingang bato di ay.
Tubag. O ayaw. O na ayaw gyud sukol hangtod mga lobo imong ngipon ana. Ayaw gyud. Na siya. Niya musunod mo ana nga maong klases hostisya. Di ra ba mo tingog kay. Muna nakaingon ta sa atong tubag diri sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Usahay gud ang atong i-fight og maayo ang dalan na dunay katapusan. Kana bang hustisya nga dunay katapusan pananglitan kining lawas. Ingka di ko gustong mabunog akong lawas. Nya kanang imong lawas duna man ay katapusan. Ipabunog lang na. Unsa may naa nimo nga way katapusan? Ang imong kalag, ang atong kalag. Wa nay katapusan. Nya unsa may makapatay ana niya? Unsa may makabunog ana niya? Ang sala. Mo na nga kun duna gani nakasa, nya mura kag iangin kaniya siyang sala, pagbantay nga dili ka madala kay ang imong kalag nga dunay dalan nga way katapusan, basig mao na hinuoy mamatay. Nya ang imong gilabanan mao ang lawas nga nagsubay rasdan nga dunay katapusan. Ana na siya. Nya karon iguli sa inyo mga saba pa mo. Mga saba pa di na. Tubag. Kusga oy. Mo ingon dayon mo, lisod kay padiray. Mao na ang mga apostoles nakaingon, Lord, dugagi among pagtuo. Kay murag purti man ning lisura. Na unsa man sa gisulting Kristo, simple ra kayo. Doon na lang kay pagtuo nga ingon kadako sa lisos sa mustasa. Kanang lisos mustasa mas gamay pa kuno nas lisos tamatis. Hapit ko na di makita. Kung naa kuno kay pagtuong ingon ana, pwede ko nimo ingnon ang kahoy, maluka ka, nya balhin ngadto sa dagat, mubalhin ko na magiti dako-dako dang punuas mangga sa gawas. Suway ko ingon nga maluka ka, balhin ngadto sa tugkaran ni kafe. Na to, mubalhin ba? Iyo paminaw, mubalhin. Ug naa kay pagtuo balhin ay. Pero wa kay pagtuo na mamatay na lang kag sultian na di ginambalhin. Pasabot ang gusto ni Kristo mutuo ta sa iyang gisulti. Ayaw na pagsigig analyze sa imong hunahuna. Ditso gyud sunod sa iyang gisulti ug imong mapamatud-an nga mga usab ang dagan sa kinabuhi. Mahibong lang niya ka, nagikulata ka sa imong bana, mga 3 ka tuig nya nipuyo lang yun kaniya, nakuhaan na kag mga 3 ka ngipon, pero ang imong bana nausab di ay hangtod niabot mog 50 ka tuig sa inyong panagtiayon, nausab na gid siya tungod ato to ang kulata. Kadtong nangabit ang imong bana, nakaanak pagyog 3 ka buok sa lain-laing babae, nya ikapag mo ingon ang imong mga anak dito giatimanan nimo ana ini kapasko moingon pagyud ka unsa may palito nako para sa imong mga anak dito sa tong 3 ka babae. Nya sa imo ding pagsulti ani ang imong bana nakaamgo og wa na gid siya nangabit kay tiguang naman. Pero nakaamgo siya nga ang akong asawa wa sukad na diskubrihan niyang na ako'y mga anak sa laing babae. Nagsigi man lang gyapog atiman ako. Concern naman hinoon kay sa ako mga anak. Nya moingon dayon ang imong asawa, ako man gud ning gibuhat kay nahigugma ko nimo. Nya kay imo man tong liwat, nahigugma pug ko ato kay sumpay man to nimo. Hala nindot ano? Kamu mga asawa mo ana mo. Mga yawanon mong dagko. Sa ato pag maglagot ka sa imong bana, natakda na ka, nagpatakod ka siyang sala nya na influensya na sad nimo kadtong iyang mga anak dito, kadtong iyang napamabdusan, napaanakan,
na nasuko sa tunimo kay punayan na manimog tamay, di naghatag na sad ka didto og sala, nakaangi na sad ka sala. Nya kay kadto mga bata gagmay pa man to, imo man kontrahon. Matod pang Kristo diri bantay gyud nga dili mo makaangin sa pagpakasala niining gagmay mga bata. Na patay ka diha. May pag-imong panggaon og maayo kay moingon pa ng imong mga anak ngadto akatong anak sa imong bana ba ngadto sa ilang mama, ma, buutan kayo si tita no kanang asawa ni papa. Ana maka-feel yun ko nga mama sad nako siya. Nindot ana no. Ganahan mo dili. Simbak ko lang yun bagnaagi mahitabo okay ra ninyo. Ano magsikir man magduko-duko ayaw sad padiroy ayaw sad mo na nagkinahanglan gitag pagtuo mutuo ta nga kining gisulti ni Kristo nga pasaylua lang bisag karong adlaw kapito siya nakasa kapito sad nagsige ingong I'm sorry pasaylua lang sa gyapon kay kita gud usay mingon ta sige kag sorry dapugon ko nang naong nimo noon ron abusar na kanay mong sorry mo bitaw usahay ako maimpierno gitingali ko kay ako ba diri kani mga sakristan ba ngayon ko dong murag sayop na sorry pa diyan so dong murag nagsayop sorry pa diyan di lagi na yung ana dong ay sorry pa diyan ko kana bang sorry ba sige mo gamit anang sorry ay la pag sorry pag usab na mo diya sayop dito dong muna sakto gito yung yun sorry lang yun pero ambot kinsa ka na mo'y mauna ni simpirno. Inana ba, no? Pagkaninduta. Nya unsa may resulta? Mahimo kang suod kay Ginoo o malipayon kayo. Nya lisod kay nimo ang pagdumot. Dili sayon magdumot. Ana, kusog kay kamo pasaylo. Di ba? Nindot kay tanan. Nya labaw sa tanan, maliwat kas Ginoo nga manggihatagon kayo. Bisag kadtong mga anak sa imong kabit, anak sa imong bana dito siyang kabit or anak sa imong asawa dito siyang kabit kay napaanakan po siya. Pinangga lang yapon kay nimo. Generous kay kamo hatag. Ano? Tinoo dili. Mao na nabitay ning donate nato og slot ba ni palit og slot pader mo palit kog 5 ka book slots para ni sa akong bana nakalima na nakapangabit hinaot unta pader nga mahunong na sa iyang pagpangabit ana tabang itaong kog ampo palit og 5 ka book slots ingon dayon ko unsa kahano kun ang imong bana mahibaw nimo nga naa na sa ilaing 2 ka book kabit mo palit na sa kag additional 2 ka slot. Nindot ano inana ba nga ang imong kalagot sa imong bana imbis nga imong ipagawas ipalit na lang nimong slot. Ana na daghan ra ba kini atong gipamaligya ron nga unsa tingan ato atong slot divine unity prosperity and satisfaction through St. Vincent Ferrer and Mama Mary, Dupes SBF MM. Daghan kay ni 60,000 gunigod. Atong gibaligya. Palit kada kasa sa imong anak, palitig slot. Igkasa na sa imong silingan, palitig slot. Imbes nga imong iyaw-yaw dito, dakuan nimo grasya na. Nani samot naman numuwa na kauyo na ning akong solusyon. Di mo masunod ani. Oy nanalabatay halin di ay gahapon ni sugod no. Oy nanatay halin. Pila 122 slots na atong halin. Oh, di ba? Pakpak. Ambot wa ba kay ni palit ani kay para ni sa nangabit na kung banawa tingali. Katumon tong niaging mga slots na to. Karon ambot ni palit na ba kasad siya? 59,878 slots na lang ang available. Wala, pas-pas ganin halin patay kita ani. Anak, no? Pero kadto bayan ni agi na to mga slots napabayay mga sobra tingin na 20 ka kanang kuan, 20 ka
nga nang notice ba nga di gid nato maklaim kay na related sa Western Union, na related sa MoneyGram, na pagani usa Cash Express, sa patong usa kanang sa Zoom, di gid maklaim. Mo na nga hangyoon tani ato mga netizens, mga online parishioners na idritso na lag sud sa atong bank accounts, no? Mas nindot yung idritso sa bank accounts or kaha anha sa lain nga kuan mga kwarta padala kanang wa ron mo close nato kanang Remitly, World Remit, I Remit ana, no? Pero usahay sa di sa ko ka-claim dayon na, pero wa man mo close, nindot sa na sila og uban pang mga padala, pero at least na nasugod nagkahalin basin pa di ay. Mao man ni ang atong giingon nga makigrelasyon tas mga santos. Ang atong pagpamalit og slots karong buwana, atong himuon nga thanksgiving, pasalamat og pakighiusa sa tanang mga santos nga mitudlo nato sa atong pagtuo, mihago pag-umol sa atong pagtuo. So doon na 122 slots nga makahiusa sa mga santos nga tanan. Basin pa mo daghan pa ni aron nga ang mga santos mo'y mutabang nato nga dili unta ta matakdan sa sala aning kalibutan, nga makakita unta tag tinuod nga hustisya sa atong kalag, dili lang hustisya sa lawas. Kay kaning hustisya sa lawas usahay way kapuslanan, ngano man ikaugma basig patay na ka, sige kag laban nga dili ka maabuso, nya karon dayong gabi patay na diay ka, nya sa imong kalagot nga giabuso ka, ang imong kalag pagkagabi purting pataya tungod sa imong pagdumot, no? Muna ay nalamog dumot-dumot ang kalag yun mo atong hunahunaon na ay nagkiniha ay bahigyuta, gipadadaan pa kog suwat, tabangi ko pader kay ang akong gikiha, ang akong igsuon nga giilog ang among yuta, gikuhaan og mga 200 square meters. Di gyud maminaw musukol gyud buruka, tabangi ko pader og pangitag abogado nako. Oh, di ko ihatag na lang na sa imong igsuon. Pila raman silang 200 square meters, ingon siya 300 square meters sa masay akong yuta pa din niya, kuhaon ang 200 100 na lay ako nako, hatag may dala na imo napakay 100 kaysa magkinihaay mo dito nagsuon pagid mo naunsa ana kamo o kamoy anaon inyo yung ikiha tungod anang 200 square meters nga napa man kay 100 nga nahibilin, ha? Mukiha mo buang mo sad mo. Oy, daghan kay nato malipat ana. Matapos ra na oy, matapos ra nang kinabuhi nato dire kanang pagpuyo nimo anang yuta, matapos ra na bisag unsa kadako sa imong yuta, mupauli gyud kas bahak, mupauli gyud ka atong tuang 6 sana 6 by 2 ba na? Oh, ana 6 by 2.5 feet ana, no? Maura gid na imong kuanan, imong mapulian ayon lag tuga-tuga diha, kapoy na kay na imong gibuhat, no? Ang nindot ang kalag, way makailog oy, way nay makailog sa langit, wa gyud. Nay makailog dito sa imong bahandi sa langit, wa gyud. Matud pang Kristo, pagtigo mong bahandi dito, ayaw diri kay ilogo na dito, way makailog, way anay, way taya, hastang nindota. Muna panghatag lang na dinhi, palit og mayong slot. Ilugan kag 200 square meters, palitig slot nga balig 200 slots. Oh, nindota ana. Nung di man mo gyapon mo to, pati naman akong explain. Nindog lang tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita karon ngadto sa Dios uban sa buhing pagtuo ug pagsalig. Moingon kita, patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga iya silang tabangan sa pagkamatinud-anon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo
kami kanimo, Ginoo. Alang sa kalinaw ug kauswagan sa tanang kanasuran, ilabi na ang atong nasud nga Pilipinhon. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa kapahulayang dayon ni adtong nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nga ngamuyo kami kanimo, Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan, dawata kining among mga gihangyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.